Nako karon nga rin sa kuan Barangay Protection Corop City. Na diri gitawag nila og Busay Kaliguanan. Wa may pa di tao diri Buntag sa ko manggod mga alas 6 man karon. Adu ko ilay kitaan, hindi kanira gad yung usa ka buk iring diri. Kanang sigig sunod-sunod na ho. Usa ka buk kuting. Ah. Asa ka uban ka na ho? Ha? Uban ka? Eh, tan-aw sa tas mga cottage sila ba? Ha? Sakay-sakay lang mga dasbag. Ah, nagmagbong ka ha. Muna ilang mga cottage dire. Napo sila dahil main boards kato ato. Muna ilang kaliguanan. Muna ilang itawag dire Busay. Ratos na maligo sa ubos. Tanaw ko rin silang liguanan. Kawid haming, kay basig magbong kaming, ha? Ay, cottage nila. Dili ka jud ako nga Busay, parang salog ra man ito ga. Pero kuan gyapon, lawom gyapon diri tubig. May ilang mga cottage. Ikan sa lungsod mo sakit pag tricycle nga rin karon sa protection. Rock City marag 50 siguro pamiliti nga rin. Ay naligo bisag usa. Daghan kog cottage. Bay. Asa mag ilan dapit ko nanan kana naang og na nagbantay nga rin. Kamu rin magbantay? Kisa man ang iring? Kisa man ang iring? Ano man, gilabay? Alam mo yung daon? Kayong uban-uban man? Labay po nila. Ano na doon kay Looy man? Tagpila po, kung ano yung cottage nila diri Usa gatos kada usa. Ama do noon. Pero unsa pampalis mga ligoy anay? Ang mga ligoy unsa pampalis? Aw karong buntag wa pa. Tan-aw sa lamang ko diri kay basig ganahan naghamo mga kauban unja. Marime. Mau lagi basig ganahan ba? Mo na ilang kuan diri luksoanan. Taas mo pud ay. Oh, dangog lamang. Dangog adyo kay basa man god. Aw uga ni siya kog huwaw. Muna ilang kuan. Awid mi magbong kaming. Awid. Taas po yung handlok ng kuan Habog jud Siguro mga ani dya kape 15 feet siguro or 10 feet. Hindat man po. Lapok lamang. May bus. Awid ming magbong ta. Awid. Sus, usan mas dya. Uy, Ngi kadiha magbong ta. Langog ra ba kadyo? Uy. Lagi. Hagba jud ta ron. Hawid kayo magbong ka. Tadtong ka na sa amo.
Ito lang lugaan na rin ah. Kuan ka cottage. Sa duha, tulo, upat, lima, enam, pito, walo. Lupok siyam. Murag cottage na siguro mo ilang bayaran diri ah. Paano sila bayad sa per head. Pagkakaroon, ano naman sa sunod nga mga adlaw, gumurag ka na dito tao. Pero sa una, daghan mo na ka tao diri. Karon hinay na tungod sa pandemic, kaya gibadlong po sila. Bawal, malagi magdaghan. Pero siguro kung gagmay ra, lagyo ra, okay ra gud siguro. Miming, bye-bye, Miming. Kawit na, tungad na ta. Ulit na ta. Bi, diha sa rugod ka, bi. Saya butang diri ah. Sunod terus Miming na da. Alay. Saka ka, saka. Ha? Adali. Uy. Saka jadi ay. Saka jadi ay. Ha. Oh, unsa naman eh? Unsa naman eh? You know. Okay. Đâu cái hồ cái hả? Đi. Karena ubah. Đâu gari. Asal nama anak kadiam hagbung itu ka. Kita kay malakaw ta. Medyo manaog. Hala kadiam hagbung gali ka ba nimo. Lagi. Oh, gitu kakaron. Sige na. Okay na, sige na. Hawi diha, kasi magbong ka. At unahan, mangina taglain. Tan out ta.